Ayo. Aeroport. Dorian. Tagpilam, Dorian. Dili, kanang amo lang dalon, take out. Tagpila, ma'am? Ang kilo? Kanang gamay nga hinog lang, ma'am, para lang pasalubong ba? Ha? Pila na? Ayan. Ano ba? 284. 65. Ha? Na ito 65. Ano ito? 84 ni. Ito 65. 65. 1 point. Okay, nagtugon po siya piyaya. Ang pikas. Asa? Nasip. Diba? Oh, sige. Det na kay piyaya, det. Piyaya. Dito lang. Thank you, ma'am.